opisyal nga Romanhon gitawag nis mga Hudiyo o mga pagano, gitawag pag gininilag mga makasasala, mga taong way pagtuo sa Dios nga ilang gituhuan. Mao ni kontra gininila niya, labi na kuan sila giulipon ang mga Hudiyo sa Roman Empire, ni samot gyud nga murag bias gyud kayo ang mga Hudiyo. Si Jesus usa ka Hudiyo niya, ang Romanhon nga opisyal ming sugat niya unya mihangyo. Lisod kayo ang pag hangyo sa usa ka kanabang murag ikaw mo'y officer niya, ulipon nimo ang imong gihangyo nga magpatabang kaniya. Mahimo ba na nga ang employer muhangyo nga mangutang sa iyang empleyado? Mahitabo na? Dili no? Ang employer mo dictate gina, mo ni buhata, mo ni buhata, mo ni buhata. Mahitabo ka nga ang pari magpasugo sa sakristan? Mahimo na? Oo, natingali, pero dili common. Sagaran yun ang pari, yung diktaran man gani ng lektor na mga kuang gina sila, mga maisan na sila. Diktaran mag ng pastoral council, kinsa may pare din ay mo pagbuot ha. Okay, di ba? Diktaran mag pare usahay ang mayor, ang kapitan, na diktaran na eh. Pero si Jesus nangita day siya gyud og nindot kaayo nga ekspresyon sa gitawag og pagtuos Ginoo. Ang tinuod ra gid ay nga makapakita og dako nga pagtuo sa Ginoo kanang tawo nga kamaong moangkon sa kamatuoran. Ang opisyal ni angkon nga tinuod opisyal ko, pero wa ko'y mahimo sa akong pag-ayo sa akong kaning akong sulugoon. Wa ko'y mahimo. Nya pagduol diya ni Jesus, mituo siya nga kanira yung tawhana ang makahimo tungod sa mga reports nga porting gamhanan kay si Jesus. Pero ang sunod na sa niyang crisis, dili man siya kapartido ni Jesus, di man siya magtotoo, publicly known man na. So uwaw kay niya og insulto sad ni Jesus nga pasakon sa balay sa dili magtotoo. Giangkon aniya ang kamatuoran nga ako hugaw ko in relation aning man of faith ni ining man of God, because I do not believe in their God externally, but I believe in their God interiorly. Muna yang giangkon, muna nga siya mo insist nga si Kristo musaka siyang balay kay di siya worthy. Kamurong nanimba din apil na sad ko, unsa may inyong tanaw sa inyong kaugalingon, worthy ta nga musaka ang Ginoo sa atong balay? Worthy mo? Uy, proud kita sa tanan. Dito sa amo, sus, ang pare, ang obispo dito sa amo, ang cardinal dito sa amo. Proud kita na, no? Muragid tag worthy. Uy, dili ta worthy eh. Kanang representative sa Ginoo nya mo ana sa atong balay, di kita worthy. Karon ang sunod na sad nga atong tan-awon, worthy ka ta nga modiktar sa atong isig ka tawo unsay maayong buhaton? Worthy ta? Kana bang murag ato silang kontrolon ba? Sugo-sugoon, kasab-an, worthy ta na? Uy, tubag. Kamong mga ginikanan, worthy mo nga mangusi ang inyong anak, muhapak kay kunuhay imong disiplinahon? Sayon ra kayo analyson, unsa may natampo nimo aron kanang imong anak mabuhi na dinis kalibutan? Unsa may imong nahatag? Okay. Sige. Ingka ang pagpakaon pa dir. Diin man ka anang pagkaon nga imong gipakaon sa imong anak, ikay gahimo ana ug wap anak mo ginhawang imong anak,
Unsa man? Mapakaon ani mo og di na mo ginhawa? Ikaw ba'y nakapaginhawa sa imong anak? Ikaw ba'y nakapahanay anang iyang nervous system, kanang iyang utok niya ang gi-arrange og maayo? Kinagamyan o kinadak-an nga part sa lawas sa imong anak? Ikaw ba'y gahimo ana? Ikaw ba'y ga-control? Hands up ka dili. Yang nganong imo man ang gidiktaran, nganong imo man ang kontrolon, nga di man gani ka mao'y nagkontrol bisan nalas pagtubo sa buhok ana, di man gani ka kapatubo. Kanang kukos imong anak, di man ka kapatubo, manghingo ko lang ka og mutuas na pero nakapangutana baka nganong nitubo ning kukos akong anak. Una, nya imong diktaran, disiplinahon, latuson pagyud. Wa gani ka kapasalamat nga nidako ng imong anak, nga nitubo na nga may na kainang mutabi, usog na gani kayong mutubag-tubag nimo. Malipay kay ning tubag. Giingon nimo, dai eskwela o niya, dai kong eskwela nganong di man ka mo eskwela nga nagkuha man ka buti ka nako. Ingna din, mayuhan na sa akong anak mo sulti. Diin man na si anang iyang gisulti be. Ikaw di anay gabuot. Nya imo di siya hilom buang tubag nun umutok ng baba ni mo ron. Katon kag tubag-tubag da. May manggani na kay gitagaan nagpanghuna-huna nga kamaong mo analyze, maubitang ni tubag kay ni analyze. Unsa may gusto nimo kanang kuan? Lulid kay tanan. Nga wa gi analysis. Pasalamati may lagi ka abtik lagi kay kang mo analyze day no. Dili jud ko worthy nga mo pahilom nimo. Moingon dayon na ngano man ni angkon man ka nga dili ka worthy because you believe nga ang Ginoo mo'y nagbuhat ani, ang Ginoo mo'y nagpahatag aning iyang intellectual capacity, kaning iyang capacity to talk, even to talk back. Ang Ginoo mo'y naghatag anang maong capacity. Ayaw ditso ag pahilom. Nang kinahanglan kita gitawag man ni sa simbahan og dialogue, kana bang pahungaway sa atong mga gibati kaysa kanang moditso lang kag ingon hilom diha bantay ka wa kailan ako animal ka. Di ba? Bekinsa ninyo din yung mga ginikanan nga di gyud makiglali sa anak asa nga mo. Ato ay usan ni pataas ang tinuod pangutan-on na ako imong mga anak kay ni araban na din ni simbahan. Okay kayo. Di makiglalis ba kanang di gyud musukol sa anak. Kinsa man din ni be. Wa no. Si Mama Mary. Wa gina musukol ni Hesus. Giingnan pa man ginang Hesus dito sa templo nga nganong ngita pa mamunako. Nga anhin madyukos balay sa akong amahan. Wa gyud motubag si Maria. Ngano man di siya musukol siyang anak. Dito sa kasal sa Kana, unsa man siya gisulti ni Hesus, hoy babay, wa pa mo abot ang akong takna. Total bisita ra man ta dinhi, nganong mga apil man ka anang paghimuhimo anang bino diha. Nihilom ra sa Maria, niingon sa Maria, sunda lang ang tanan niyang isulti ha. Pasabot ni sunod ra sad si Maria. Wa na siya mo insist. Unsay wa gud kamao biya kang mohimo milagro kay ba biya ko inahan mo kunimo nya magsupak-supak ka nako ay tabangono no unsa man ang imong pagkamanluluwas ano di man nimo luwason wa gyud Maria nihilom ngano man di siya kaakog tubag-tubag siyang anak pero kaning mga ginikanan uban so kusugang mo tubag sa anak unsa may resulta kung ang ginikanan magtubag-tubag sa anak musukol sa anak unsay resulta gubot kayong pamilya gubot tanawa na mga ginikanan nga di gyud musukol-sukol sa anak ano bang di gyud magtubag-tubag ba hilom ano hilom ba kanang mingaw kay kinsa ra man say magsaba-saba sa pamilya ang ginikanan kamo mga buanga mo mga hugawan mong dagko mga wa mo ibuot dagko na kay mustanan di pa lang yapon mo mamangon nya kanang silpon hapit mo mga tuog nya karon di na mo mamangon mga buanga mo kadagko lang na inyo mga kaon ikaw ra may kasaba-saba di agud. Ang imong anak sige ra bentuk bukot
Pero ayaw pag yaw-yaw, ayaw pag tubag-tubag, ayaw pag sigig diktara na imong anak. Pagkalinaw sa balay. No? Malinawon kayo. Na nga si Maria naghatag na to pinig-ingnan. Diri sa atong unang pagbasa, gihisgutan diri. Unsa man tay gihisgutan be? Ha? Sa mga kibaw. Ako na lang yung basahon kay para klaro gyud. Niingon diri. Niingon si propeta Isaías ba? Nga niadtong adlawa ang sanga nga gipatubo sa Ginoo mahimong matahom ug mahimayaon ug ang abot sa yuta mo'y mahimong garbo dungog sa nasalin nga katawhan sa Israel. Ang sanga pasabot ang Ginoo ra gyoy makapatubo bisag patay na ang kahoy kay naguba man to ang tribo sa Israel, nasilutan man to sila, pero ang Ginoo ray makapalambo, makapabuhi pagbalik nya. Siya sa kunoy magprotektar, siya magbutang kog panganod, magbutang kog grasya nga manalipod ninyo panahon sa ulan, panahon sa gabi, panahon sa hangin, ako'y manalipod ninyo. So pasabot sa Ginoo ba gi-remindan ta nga without God we are nothing. So ayaw pag-insist nga kitay mo control, kitay mo dictate unsay buhaton. Munang niingon ang opisyal, isulti lang Lord, mahitabo dayon ang imong pulong. Dili mo ba nato gigamit dinhi sa atong kanang inigday natong kalawat? Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Pero nay uban nato no, mga lawat mao pay magdiktar. Bisan ang simbahan mitugot yun nga dawaton sa kamot, muingon yun, nako dawatas kamot, wurtig yung ka nga ako nang ibutang sa imong baba niya. Ari pa siyang kamot magbutang pagidinhi og kanang hapin-hapin na kanang papel kay di kuno worthy ang iyang kamot. Kanang imong baba worthy day na. Kung dili worthy imong kamot, di sa na worthy imong baba. Ang simbahan gani mi-adjust. Kamao bang mo adjust ba? Unsay angay. Nya ikaw imo jung ipamugos kay di gyud mausab ang imong hunahuna, di gyud ka mo dawat nga kanang pagkalawat sa kamot okay ra gyud na. Kay imo yung ipadritsos imong baba. Di gyud ka kamaong mo adjust, di ka kasabot nga maura nang ginuhua ang imong gidawat. O kung dili worthy ang imong kamot, di sad worthy imong baba. Pastilan, kasimple ra gyud. Unsa man na batasana, kinahanglan mo luhod gyud ko, ay kung pakalawata nga magbarog, magluhod gyud ko kay maunay akong hunahuna nga sakto gyud. Unya, ang simbahan nga imong gisimbahan naa may authority, okay ra man magbarog, okay ra man nakamot dawaton basta kinasing-kasing. Di gid ka mo tuo ana, ikaw na daeron mo'y authority sa simbahan. Mauna wa na humility, kanang klasihas pagtuo sa lawayon nga pagtuo na. Kanang kita na ba'y magbuot ba? Gitawag na nato og tuo-tuo, fanaticism. Fanatic na ka sa usalang ka aksyon nya ikaw naging magbuot mo na nahitabo sa mga Pharisees and scribes na kung unsay gusto nila pananglitan inigkaon manglimpyo gid kas imong kamot. Si Kristo ni kaon man nga way limpyo-limpyos kamot, way panghunaw. Suko sila nga kinahanglan adlaw igpapahulay bisag gigutom pa kadi ayaw kaon. Nangaon man sila si Jesus adlaw igpapahulay. Suko sila. Fanatic na sila sa ilang balaod. Di ka maong mo adjust, di ka maong mo tan-aw sa sitwasyon. Sunan ka ana diha way ludhanan, maglinya diha mo kalit lag luhod ingon ana mahaatras in taon ang gasunod. Wa kay respeto sa nagsunod nimo. Nya dugay ra ba kay makabarog ang uban, magsige pagpangitag paagi makabarog. Kay guwang-guwang naman sad. Ang pari pag imugunit, ang sige barog. Tuga-tuga kag luhod nya di ka kabarog og tarong, mo sukara pa kada igbarog nimo. Wa pud tay kneeler. Di jud ka mo tan-aw nga ang tanang mga tao diha gasigig dawat ingon ana unya
ikaw mo ditso kag luhod kay di jud ka mo kalawat nga di magluhod. Are you dictating the authority of the church for your own standard? Muna si Kristo ni daig aning ni ang aning kuana opisyal gud siya. Naon ta siya authority to dictate. Ulipon gud nilang mga Hudiyo, Roman officer gud siya, na siya authority to dictate the subject, pero wa siya mobuhat ana. Nga naman gitan-aw niya, I am not worthy. Pero ang uban worthy kaayo mo diktar sa pare, mo diktar sa obispo, mo diktar pa sa Santo Papa unsay angay buhaton, even if it is already a very personal interpretation and theory of faith. Mao naman aron naglalis na ng ato mga authority diha tungod man sa ka-bright nila. Pero ang tinuod, wa gyud mo angko nila, I am not worthy for the Lord. Bisag asa ka moagi Lord, sa kamot man o sa bakba, I am not worthy. But you make me worthy because of your great love and mercy to me. Muna mapaubsanon tang mudawat the heart mo importante. Sige, lingian ay magtupad nga tuo ka nga, nituo ba ka nga worthy ka nga musimba karon. Panglingi mo da pangutana, tuo ka nga worthy ka nga musimba karon, mo atubang tas Ginoo. Di ta worthy oy, kahugaw nato. Ako kahugaw nako, worthy ka ko diring magmisa, magwali, dili oy. Thanks be to God, nagihimo ko niyang ingon ani, pare bisag dili angayan. Worthy ka ko nga mamaligyag slot para sa simbahan. Kinsa goy mo tuon ako? Sa una gani pabaligyaon kog mangga ngadto sa eskwelahan kay baligya balibad mangay ko siya puno-puno sa imong baon dong ni amang kita mga mangga dinhi ibaligya ngadto di ko mauwa ko ng pamaligya karon hinong porti na nakong pamaligya og slot baga nakikugnaon nga naman worthy bagong ko ani dili oy gigamit ra ko sa Ginoo. Posible mga few months, few years from now, pahilomon ra sa kus Ginoo, hoy siya no ay nagpamaligya diha. Igo na, wa na ko makinahanglan ana. Basig sikag pamaligya diha para bulsa na nimo. Karon dili pa man ni para bulsa, para man ni sa tong project. Di ko worthy. Worthy ka ko nga matandog ng inyong mga kasing-kasing kamong nagpuyo diha sa Australia, Canada, United States, hain ang dapita, Hong Kong, Middle East, European countries. Sige mong pada diri, gisanksyon na lang hinuon ko sa MoneyGram, sa Western Union. Di na ko makadawat og kwarta gi kanila kay porti na kuno na akong daghana gidawat. Worthy bagong ko ana. Di ko masuko og gisanksyon ko sa Western Union ngano man it proves nga daghan kaayong nipadala, nilapas na ko sa ilang kanini ang gitawag og limit nya. Worthy day ko ana nga wa ta magkaila nang hatag mo, nisalig mo ang Ginoo. Pasalamat ko sa Ginoo. Nahalina na tas atong slot dopes og 13,132 ka slots. Nya worthy ka ko ani nga span of 3 months, mahalinan tagingon ani 13,132 ka slots. Di ta worthy oy. Og i-convert ni nato mahimo na ning 13,132,000. Worthy ka ko ana. Pero napamasay kuwang 41,868. Ambot worthy baka ta nga mahurot ning palit ingon ani. Ginoo magbuot panandugo na niyang inyong mga kasing-kasing para ko na mo kalit lagi ngon ako pader mo palit ko o gamay lang sa pader ha 30 ka slots lang ako ha gamay pa ning imong 30 slots dako maganing 1 slot unsa na kaning 30 ka slots napay mo palit og 100 slots. Worthy ka ta ana di kaya oy, pero thanks be to God nga naghimo niini no na una di ko mo diktar isa kanus amo mo palit pero mas arang-arang kung sayo-sayo hog palit pero kanang di ko mo diktar kanus amo mo palit narana ninyo
pindis Ginoo kanus amo tandugon. Pero gusto gyud mo nga ang Ginoo malipay sad kay di man sad mo worthy nga mo keep anang inyong kwarta, ipalit na lang nagslot. Di ba? Manindog na tayo. Inding ra kitag slatan.